Hi guys, mayong udto. So for today's video karon nata sa dagat. So karon ang akong kauban is akong mga igsuon o auntie o grab sa mga igsuon. So karon mao din sila ang naligo ang mga igsuon. Kani siya mga nisad ulit sa manghod mga siya isda para ako din isudan para libre na pagdamang tanundan. Thank you for watching. Please watch, like, and subscribe to my channel. Thank you.